Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong na ay mga pagtulunan nga gitudlo sa laing simbahan nga wala gitudlo ni Hesukristo og dili mabasa sa Biblia. Una, nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Kaduha, nga ang napulo ka sugo para lang sa mga Hudiyo ug ang siyam para sa mga Kristiyano. Katulo, nga ang taong matarong kung mamatay diretso sa langit o kung dautan padulong siya sa impyerno o purgatorio. Ikaupat, nga ang gabayng bata nga wala pay buot sa maayo og dautan bautismuhan. Ikalima, nga ang tanang butang gihimo sa Dios pwede kaunon sa mga Kristiyano, Hudiyo lang ug Muslim ang gidid-an sa Dios sa pagkaon sa baboy. Ikaunom, nga ang patay pwede sang piton aron giyahan ang mga buhi. Kapito, nga si Maria walay sala sama ni Hesukristo. Ikawalo, nga bisan unsa ang imong gihuna-huna nga matarong kana maoy kamatuoran. Pipila lamang kini sa mga pagtulunan nga wala gitudlo ni Hesukristo apan ginasunod sa kadaghanan nga mga Kristohanong simbahan. Ang maalamon nga hari nga si Haring Solomon nagsulti sa Proverbio 14:12, adunay dalan nga murag insakto sa usa ka tawo apan kini mohatod sa kalaglagan. Si Kristo usab nagpasidaan sa 1 Juan 2:6, ang nagaingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesus. Siya misulti usab sa Mateo 15:9 nga walay kapuslanan ng ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Higala, susihag yun pag-ayo ang pulong sa Dios nga mao ang kahayag o kamatuoran. Sa Salmo 119:105 si David misulti, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agyanan. Yes, ang kamatuoran tinuod nga sakit sama kini sa mapait nga tambal nga kinahanglan nato tunlon aron maayo sa sakit nga makamatay. Sa Juan 8:32 nag-ingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong hantod sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.